karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Nag-away mo ni Dong James? May kabit si James. Oh, Uy, Francine? Unsay nahitabo nimo anak? uy, Sakit kayo. Sakit akong bukton. Oh, Ginoo ko. uy, day, unsa ba'y nahitabo sa bata? Naunsa na, day? Naunsa, oy, hay, oy. Ihupag balagin na ang bukton na ng bataa. Pariya sa imong bukton, day Laura. Ginoo ko. Anak, sakit kayo? Oh, sakit kayo, mami. Aray. Uy, wala, uy. Oy, hay. May sakit sa bang ako. Bukton. Agoy, ginoo ko, ginoo naunsa man taon mong duha, day, oy. Parehas man mo gibati. Intaon. Maulagi, bitaw, bitaw. Palihog tabangin ninyo unang akong anak. Oo. Basig unsay mahitabo niya. Oo, oy. Ado na pa ba alcohol? Oo, intaon. Oo, oy, tira. Ay, bitaw na, Ay, alcohol, anak. oy, alcohol. O, asa medicine kit na, ge. Akong kuhaon, ha? Akong kuhaon, day Laura. Unya, kumusta naman niya nabutangan og alkohol ang imong bukton niya nangubag? Okay na kayo. Nanitirang. Ay, salamat. Ako saba. Nawa ang kangulngul sa akong bukton. Oh. Aray. May sakit na sabday? Ako, mingul-ngul sab. Pero di na kayo masakit kung mabutang alkohol. Aw, sigihan lang nagbutang og alkohol ninyo. Oh, mao na lang naibuhato ng irang. Kung mahimo, basun ang panapton sa alkohol ug ihaklap sa among bukton. Aron dili nami mo bati og kasakit ug kangulngul. Bitaw. Mao lang siya nay atong buhaton. Kadlaw na. Wa pagit ko batiya og dukap. Naghuna-huna paghihapon ko sa akong bana. Anong nakahimo man si James sa pagluib sa mong kugma. Misaad siya na ako nga ako lang ang babae nga iyang higugmaon. Apan may lain di ay. O bisa nakita na ko sila. Mulimod lang gihapon ako ang mayang laki kong bana. Oh. Ang akong cellphone. Kinsa magkaan nanawag. Sila di ang nanawag. Ako siyang tubakon. Salamat kay mong gitubag. Nga nung nanawag ka, Nahingawag ko di buok sa atong anak. nahingawa. Di ba mo na gusto mo? Nga mawha mi sa imong kiliran aron makapatuyang ka na ugban sa imong babae? Laura, nasayop ka. Huwag ko'y pabahan di kabuagan. Tuhuwi ko. Trabaho, ikaw ug ang atong anak lang akong gitubang. Huwag nilain pa. Gikan sa sinugdanan hangtod karon, ikaw lang akong gihigugma. Asawa ko ikaw. Ug wa na makapuli pa ni mo Teresa kung kasing-kasing. Palihog. Ayaw kong isod sa imong pulsa, James. Dili ko matunto nimo. Ayaw ko patuhuan ang tugma mo. Laura, Nakadungog ka sa akong gisulti. Kung mahimo, ipahikay na to ang atong papilis alang sa formal na tong panabuwag. Laura, magsulti tagtarong. Hain mo mong dapita. Ingo man ang atong anak kay anhaon ta mo. Asa mo? Hello? Laura? Naa ka pa ba diya speaker sa linya? Laura, mahal. Hello? Di gid siya maminaw sa kumagi panulti. Nga nung maminaw pa man ko siyang katarungan.
nga nakakita magyud ko nga mihawk niya ang babae. Laura. Unsa to? May mitawag sa akungan? Kapugno sa hangin nga may dapat sa akong panit. May tingog yung kong natungkan nga may hungong sa akong tungkan. Nahadlo ko. Gibinuangan na sa tingali ko. Matog na ko. Mudog ko sa akong anak. Aladay, naunsa naman taho ng inyong mga bukton. Pwede namang mga dagko, oy. Huwag na imihubag tuod, oh. Wa na to siya masakit pero nagpadayon nga may hubag ang among bukto ni Francine. Mami, Wala, eh. lain na tanaw ninyo eh. Bugaat pagyod. Butang ilang yung alkohol. Naitira nga. Para di na siya masakit ha. Lagi-lagi. Unya, day. Unsa may imong desisyon? Daan pa kong niamo din. Oh, oy, hala, oy. Oy, hala. Ala. Mura may sa kong nababae, oy. Ilong di ako, ikaw, no? Si Daddy! Daddy! Dad! anak. Daddy, mingon na kay kunin mo. Salamat kiniya ka. Mingon na kay kunin mo, Dad. Nayayay ko, Dad. Ha? Anak, nausap ng bukton mo. Laura, nausap na inyong bukton sa atong anak. Nganong niya ka? Huwag kikitugan sa pagpangitan ninyong duha sa atong anak. May nalagani kay nagkaroon akong umani din sa probinsya. Ug salamat kini amo. Dako kay ko kayo ubos ni mo, James. Hinungdan nga naabot mi din sa bata. Laura, ayaw na una ang nakasakon imo. Tuot kipisan ka no sa dili o dili na mahitabo. Ayaw gud pa makak. Unsa man daytong akong nakita? Huna-huna ko lang to. Gahimo-himo lang ko og mga istorya aron masamok tang duha. Ha, James? Wa lagi ko magkasahat nimo. Please, tuho iko. Dili. Dili ko mo tuon nimo. Laura, Ay, oh, Laura, sakit na sa nga akong bukton. Oh, bisakit gidug maayo. Nang irang, hatagi kong panapton nga binasa sa alkohol. nausa mo giday mo. Usa may nahitabo ninyo sa atong anak. Pasagti mi din eh. Oh, Francine? Oh, Di na kinimahimo. Kinahanglang madahatabog doktor. nagtirang ang alkohol. Ang sakit yun. Noy, Noy Wasay! Yaray ko dong. Wasay ni, wasay. Noy, tabagi ko. Atos lang dadon sa doktor. Asa ang bata palihog, Noy? Dong. Dong, James. Gi-injeksyonan sila si Inday Laura ganina, doktor. Kaya pingit naman sila sa kasakit. Unya, walang tig 10 minutos, nakatuog man sila. Unsa dito gi-injeksyon nila, dong? Para tiwas to, dong. Dili Dok. para tiwas, Noy. Ah. Para pakalmar to nila, ni Wasay. Sorry. Unsa nakadungog magkukuan ang mga doktor nga magpataka na lang, mga doktor nga mutiwas o mga pasyente ba? Imbis maluwas pa o matiwas lang noon. Mayo ang doktor nga itong ginadaan sa kong asawa ug sa kong anak, ni Wasay. Kaila og amigo ko ang doktor nga nag-check up nila. Di gyud naman iwasay. Kailaman. Kaluoy taos duha o. Waan na magpingit ang mga naong tungod sa kasakit. Bilang bukton hapit ni mga hubaga. Dong, Under observation pala sila, Noy. Kung di gid mada sa mga tambal nga kapsula, kinahanglang operahan gid sila. Hoy! Santissima! Kun mao, putlo ng mga bukto nila, dong! Oh, di siya tingali, Noy. Oh, Kung sa manon niya ang nagkaingon sa hubag sa ilang bukton o nagkagabot kini sa ilawom sa ilang braso, mora tingali ang kuhaon sa doktor, di Wasay. ay mao ba? Ay dili ba kaha noon mamirigro ng duha, dong, no? Unsa? Dong! Hisoy! Dong,
Di ka na masukos dahil Laura ining mata na niya. Kung niya makita nga, niya na siya din sa inyong bahay, giuli. Di wasay asawa ko si Laura. Kailangan lang mag-usami sa pagpuyo. Ay, mauna. Yun na pa. Ang sakyanan to ang to dito sa bukid. Ihatod na ko dire. Dadaling yawi sa sakyanan eh. Oy, O ginigbalik di mo ugma. abi na ko. Dadang auto din pagbalik. Abi na ko kaka nang gikuha ni mo sa imong bulsa. Oo. Ay, kaka ba? Tingkaka man ko dong. Okay, okay dong. Maayo ang tanoy o maulian lang ning duha silang gibati. Mao. O dili na operahan sa doktor ang ilang mga bukton. Mao. Kaya narabay mga doktor dong. Nga bisag dili operahan yung pasyente. Aron magkakwarta lang sila, matiwas na yung pasyente. Puwira na ito mga maayo ha. Nga dili mahugawan ng ilang dungog. Maayo ang pagka-doktor, maayo mo serbisyo. Ha? Di wasay. Dong. Kanang dong. Kuan, nagkinahanglan pa ba yun na doktor ang ilang sakit? Ron, paminaw ko dong. Di matigal ni doktor ang gikinahanglan. O sibot na may pasabot na eh. Wasay gud ko. So ito gud ko. Pangutan alaw niya sa Laura dong. Kung doktor ba yun ang gikinahanglan anak nilang duha. Nganong giuli ko nimo din sabay. Laura, asawa ti ka. Ug ato kining parimay. Anay ka mo puyo din sa atong parimay. Unsay puy anak ko din eh. Di na ko ang ngayong mutipon pa sa wanay pagbati na ko. Laura, di ka magtimutuon ako. Nagtinarong yung taong ko sa kong pagkabana. Ubisan ka nun sa awa ko magkasahan ni mo. Laura, please. Please, ayaw paghila ka. Huwag gani ko gusto makakita ni mong muhilak, di ba? Apel sa ko mga saan. Nga dilit ka pahilakon. Please lang. Huwag sultihan ti ka sinood. Wa ko magpakasa. Karang giingon mong doon ako'y babae, dili ka na tinuod. Unsa man daytong akong nakita, nga gihagkan ka og babae sud gyud sa imong opisina. Dili ka na tinuod, Laura. Tungtoy way pa paing bisod sa opisina ug mihawk na ko. Kun mao, ako day ang makakon. Saan naman tao ka sa magpasabot? Nga wa uy gibuhat nga dautan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!